Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 27 ngadto sa 32. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Nakadungog kamo nga giingon kaniadto. Ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babay uban sa daotang tinguha, nakapanapaw nangadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita ug ilabay kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas sa usa ka bahin kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa emperno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay, mas maayo pa nga kawad-an ka sa usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa imperno." Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa bisan wala magluib kaniya, makasala kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa kun magminyo kini pag-usab. Bisan ang mga sawa kaniya makapanapaw usab. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihikalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat,
ug sa lang butang imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.